Dili sa lami mamugtungko sa may dili guys, dapita guys, kay di ay nangambit mi guys ha. Usa man na? Oh, kana. Nagkuan. Dalawa to. Duha. Magkuan mi din guys, nangambit mi kuan kanang nagani ba. Nanganig mais nangambit mi magpungko lang mi diri. Abo daw. Usa man ning kuan kanang sweet style cream corn. Mura gyud sa nilugaw. Ano yan? Sa tibok-tibok yan. Mga blanca. Kani siya? Mga blanca. Ah, paita pa ning way kahibaw kung siya lutuon. Yung kahibaw para asa ni siya. No, itindang kuan tilaob. Guys, na may tindang tilaob diri guys. Kiba mo guys, na tilaob diri baligya guys. Tilaob gani guys. May tilaob po. Tilaob mag-isod sa lata. Tara. Asa man ka? Gatas man ka ha? Gatas. Dito pa daw na dito pila. Napari kay paliton. Sulti daan diri pita. O lagi dai. Na man sud na. Hindi pa ko gatas, oy. Oy, unya nagpadong uli. Saan yung gatas? Nara niya padong dito pila na. Ay, ito. Oh. Yan. Dalawang basket yan. At tara. Asan yung ano? Unsa? Sulit ko yung Tara. Si Biuda kas guys. Unahan pa. Dere. Dinex kita kung ano, 35 yan. Oh, 35. Pila ka buok?